Hello mga kabady! Aniya nasab ako, ang inyong igsi kabady. Aron sa pag-Bible study dinhi sa Facebook. Kung ugaling aduna ka may mga pangutana, i-type ang imong pangutana kay kita andam nga mutagad o mutubag sa inyong mga pangutana mga kabady. Apan sa dili pa kita moadto sa unahan, akong i-shout out ang suod kong mga higala. Shout out to Jordan Mangas and also Jaime Sabanati. Shout out ninyong duha. Ug ako sanggi shout out ang tanan kong mga kaigsuonan diha sa Sitio Bantayan, Córdoba, Cebu sa GCKG Church. Shout out kaninyong tanan mga kabady. Ug ako sanggi shout out ang minahal namong pastor Lilian Guanzon og ni Pastor Joseph Francisco og ni Pastor Sara Francisco. Shout out ninyo pastor. Ug dili kita maglangan mga kabady, ang tema, ang topic nga atong pagatun-an karon mao kining ang langitnon nga amahan mga kabady. Adunay duha ka katuyuan nganong mianhi ang atong Ginoong Hesukristo mga kabady. Doon na siya'y katuyuan ngano nga nagpakatao ang atong Ginoong Hesukristo o nganong mianhi siya sa kalibutan mga kabady, ug ang iyang tuyo mao ang pagluwas gikan sa sala ug paghiusa ngadto sa Dios. Mao kana ang tuyo o katuyuan sa atong Ginoong Hesukristo. Number 1, pagluwas kanato gikan sa sala o paghiusa kanato ngadto sa Dios. Mao kana ang katuyuan ni Ginoong Hesukristo nganong mianhi siya sa kalibutan. Nga ang unang katuyuan nganong mianhi si Jesus sa kalibutan mao ang pagluwas kanato sa sala nga nagdala og kamatayon o paghiusa kanato ngadto sa Dios. Mga kabady, atong mabasa diha sa Mateo 1:21 ingon siya, og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya imong paganganlan si Jesus, og siya imong kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa mga sala. Maganganlan og Hesus ang bata nga mga mataw tungod kay siya magaluwas sa mga katawhan gikan sa mga sala. Busa atong nasabot mga kabady nga ang katuyuan ni Ginoong Hesukristo, ang tuyo ni Ginoong Hesukristo, una mao gayud ang pagluwas kanato gikan sa sala o paghiusa kanato ngadto sa Dios. Mga kabady, nga ato pong mabasa diha sa Lucas 19:10 nagaingon, kay ang anak sa tao mianhi sa pagpangita ug sa pagluwas ni adtong nawala. Ang anak sa tao mianhi sa pagpangita ni adtong nawala mga kabady. Mao kini ang iyang gibuhat didto sa krus mga kabady. Ikaduha nga katuyuan nga mianhi si Ginoong Hesukristo mao ang pagpaila sa Dios nga usa ka amahan mga kabady. Timan-e, number 1, nga tuyo ni Ginoong Hesukristo nga mianhi sa kalibutan mao ang pagluwas gikan sa sala o paghiusa kanato ngadto sa Dios. Giluwas kita ni Ginoong Hesukristo gikan sa kasalanan ug iya kitang gihiusa ngadto sa Dios mga kabady. Iyang gibalik ang atong relasyon ngadto sa Dios pinaagi sa iyang pagpakamatay didto sa krus mga kabady. Unya
mituo ka, midawat ka ni Jesucristo ug nahimo kang anak sa Dios. Naibalik ang atong relasyon ngadto sa Dios, mga kabady. Mao kanay ikaduha, pagpaila sa Dios nga usa ka amahan. Mao kana ang tuyo ni Jesucristo sa pag-anhi dinhi sa kalibutan, pagpaila sa Dios nga usa ka amahan. Pag anis niya sa kalibutan, iyang gipaila ang Diyos nga usa ka amahan, mga kabady. Dili igo ang pag-ila kang Hesus, tungod kay siya miani aron madala kita ngadto sa amahan. Si Hesus ang dalan paingon sa amahan, at mabasa diya sa Juan 14:6. Ang dalan dili mao ang katapusan. Hinuon muhatod kini kanato sa usa ka destinasyon. Si Jesus ang dalan nga mohatod kanato ngadto sa destinasyon nga mao ang amahan, mga kabady. Mao ni ang iyang gianhi, mga kabady. Mao ni ang iyang gianhi, iyang gipaila nga ang Dios usa ka amahan. Permiro, ang iyang gianhi, giluwas kita gikan sa atong mga kasalanan o gihimo kita, gihiusa kita sa Dios, gihiusa ta niya ngadto sa Dios. O ikaduha, number 2, nga miani sa kalibutan aron pagpaila nga ang Dios usa ka amahan, mga kabady. Si Jesus mipaila sa ngalan sa Dios sa iyang mga disipulo. Atong mabasa diya sa Juan 17:6, nya mulukso ka ngadto sa 26. Dili kini ang pangalang Elohim o ang pangalang Jehovah. Tungod kay ang mga Hudiyo dugay nang nakaila niini nga pangalan. Unsa kini nga pangalan? Amahan, mga kabady, ang pangalan. Niini nga kapitulo sa 17 sa pag-ampo ni Hesus, kaunom niya gitawag ang Dios nga amahan. Sa libro sa Juan adunay 122 ka beses nga gitawag ang Dios og amahan, mga kabady. Sa nanglabay panahon, nakig-istorya ang Dios kanato pinaagi sa mga propeta. Apan niining katapusang adlaw, nakig-istorya siya, pinaagi siyang anak. Atong mabasa di sa Hebrehanon 1:1. Ang anak sa Dios adunay mensahe nga wala mawali sa mga nanglabay mga mensahero. Og ang mensahe mao, siya ang anak nga gipadala sa iyang amahan sa langit, aron paghatag og kinabuhi sa tanan nga mutuo kaniya. Kung sila mutuo o mudawat kaniya, mahimo usab silang mga anak sa Dios, ug ang Dios mahimo na usab nga ilang amahan. Miingon si Jesus nga walay nakaila sa amahan. Gawas kaniya ug makaila lang kita sa amahan kung iya kitang padaygan niini. Atong mabasa diya sa Mateo 11:27. Si Kristo lang ang makapaila sa Dios nga amahan, nganhi kanato og wala nay lain. Miani siya pagpaila sa amahan, mga kabady. Si Jesus mipaila sa langit ng amahan ngadto siya mga tinun-an, dili lang sa pagtudlo o pagwali bahin sa amahan, kundili pinaagi sa iyang pagkinabuhi. Ang kinaiya og himaya sa amahan napasundayag diha sa anak. Kinsa katong nakakita kaniya, nakakita sa amahan. Atong mabasa diya sa Juan 14:8. Si Jesus ang anak sa Dios, mao ang hulagway sa amahan sa langit, mga kabady. Si Jesus nagkinabuhi kanunay sa Dios isip usa ka anak ngadto sa amahan. Makita nato sa Biblia nga si Jesus kanunay mutawag sa Dios nga amahan. Gitudluan usab kita niya pagbuhat niini sa atong mga pag-ampo. Nag-ingon siya, ingna niini pag-ampo, amahan namo nga anaa sa langit. Atong mabasa diya sa Mateo 6:9. Mao usab kini
ang gitudlo ni Apostol Pablo, mga kabady. Apan sa dili pa kita mo padayon, muinom sa kog kape, mga kabady. Nga tawgon nato ang Dios nga Amahan. Atong mabasa diya sa Efeso 5:20. Kung imong tan-ahon pag-ayo ang mga manunulat sa bag-ong tugon, sila nagtudlo nga ang Dios usa ka Amahan, ug angayan nga tawgon ug ilho nato siya nga Amahan nga Dios, mga kabady. Nan ang pangutana, mga kabady, giun sa paghulagway ang atong langitnong Amahan sa Biblia? Usbo na kong pangutana, mga kabady, giun sa paghulagway ang atong langitnong Amahan sa Biblia? Kay maumang kini ang gianhi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang gianhi ni Ginoong Hesukristo, pagluwas kanato gikan sa sala ug paghiusa ngadto sa Dios, nga mahimo kitang mahiusa ngadto sa Dios. Ug ikaduha, mao ang pagpaila sa Dios nga usa ka Amahan. Mao kana ang duha nga tuyo ni Ginoong Hesukristo sa iyang pag-anhi sa kalibutan, mga kabady. Nan, giunsa man paghulagway ang atong langitnong Amahan sa Biblia? Una, mga kabady, number 1, maayo siya nga Amahan. Ingon ni ini ang paghulagway sa Biblia sa Dios nga Amahan. Number 1, maayo siya nga Amahan. Atong mabasa diya sa Santiago 1:17, ingon siya, ang tanan maayo og hingpit nga gasa nagagikan sa langit. Gikan kini sa Amahan nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab ni magpakita og landong sa pagkausab. Santiago 1:17. Ikaduha, mga kabady, kung giun sa paghulagway ang atong langitnong Amahan sa Biblia, ikaduha, manggihatagon siya nga Amahan. Atong basahon ang Mateo 7:9, ingon siya, kamong mga amahan, hatagan ba ninyong bato ang inyong anak kung siya mangayog pan? O hatagan ba ninyong bitin kung mangayog isda? Kung kamo nga mga dautan makaibalong muhatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa kaha ang inyong Amahan nga tuwa sa langit? Muhatag gayud siya sa mga maayong butang niadtong mangayo kaniya. Mateo 7:9 ngadto sa 11. Atong makita, mga kabady, ikaduha, manggihatagon siya nga Amahan. Ikatulo, nagapanalipod siya nga Amahan. Atong basahon ang Juan 10:29, ang akong Amahan nga maoy naghatag nila nga ri kanako, labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa Amahan. Ikaupat, mahigugmaon siya nga Amahan. Atong mabasa diya sa 1 Juan 3:1, palandongan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa Amahan kanato. Gigugma kita niya pag-ayo, nga tungod ni ini giisip kitang mga anak sa Dios o kini matuod gayon. Ikalima, mga kabady, og katapusan. Atong mabasa diya sa Hebrehanon 12:7-11, ingon siya, antusa ang pagkastigo kaninyo ingon nga kini gikan sa inyong Amahan, kay nagpaila kini nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. May mga anak bagod nga dili kastiguhon sa iyang Amahan. Kung kamo dili kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, nan dili kamo tinuod nga mga anak niya, kun dili mga pinaangkan. Kung ang atong mga tawhanong Amahan nagastigo kanato o gihatod tagihap o gitahod tagihapon sila, labi pang dawaton nato ang pagkastigo sa atong espirituhanong Amahan aron makabaton kitag kinabuhi. Nagbuhat ni ini ang Dios alang sa atong kaugalingong kayuhan aron makaambit kita sa iyang pagabalaan. Kung kastiguhon kita, makasubo kini kanato inay makalipay apan sa kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpanton makaani sa kinabuhing matarong o ganting malinawon. Hebrehanon 12:7 o 11, mga kabady. Mao kini ang 5
giun sa paghulagway ang atong langit ng amahan sa Biblia. Usbon ko, number 1, maayo siya nga amahan. Ikaduha, manggihatagon siya nga amahan. Ikatulo, nagapanalipod siya nga amahan. Ug ikaupat, mahigugmaon siya nga amahan. Ug ikalima, mudisiplina siya nga amahan, mga kabady. Busa, mao kini ang duha ka punto ang gianhi sa atong Ginoong Hesukristo aron pagluwas sa atong mga kasalanan, mga kabady. O ikatulo, aron sa pagpaila sa Dios nga ang Dios usa ka amahan, mga kabady. Busa, daghang salamat sa inyong pagpaminaw, mga kabady. Kung ikaw aduna may mga pangutana, i-type ang imong pangutana kay kita andam nga mutagad o mutubag sa inyong mga pangutana, mga kabady. Busa, ang Dios nga nagabuhat sa langit ug sa yuta o sa dagat o sa tanan nga panon nga naa kanila, mismo ni akong kinabuhi ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo ug diniyugan sa Espiritu Santo, ang Dios, mga kabady, magapanalangin kanatong tanan. God bless.